Pastor, mabasa sa Bible pero nalimtan nako ang verse ni ang anak o manulunda wala masayod kanus mobalik sa kalibutan aron sa paghukom sa buhi o patay kundili ang amahan lamang. Kalimot ko sa bersikulo. Okay, ang bersikulo na igsoon Mateo 24:36 atong tagaan og bersikulo. Okay? Mateo 24:36. Mo magay akong giingon ini nga tinuod man na. Sa pagkatao ni Kristo siya masakit, maula ang dugo, sington, mamatay. Apil pa na ang way kahibalo sa unahan kay tao man siya. Pero sa iyang pagka-Diyos, naibalo siya tanan. Pero sa itong basahon ng Mateo 24:36 nga iyang giingon. Apan mahitungod sa maong adlaw, ugtak na, walay usang nga nasayod bisan pa ang anak. Okay? Bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak. Gawas aman lamang, tinuod man eh. Sa pagsultian ni Igsoon, si Jesus Christ, nea pa siya buhi nining kalibutan. Wala gid siya mahibalo. Pero sa diyang namatay si Igsoon, tuwa na sa langit, ay, nga di ko siya mahibalo nga siya may mubalik. Kung sa may masabot, mingon siya nga, uy, nakabalik ko sa kalibutan, wala gayong ko kabalo, nakabalik ko sa kalibutan. Lisod ka na siya nga una-una ni Igsoon. Nga ni Igsoon, so wala pa siya, gitawag nato og namatay, tao siya. Pero remember, human siyang kamatayon og nabanhaw siya, atong tanawon unsa giingon sa balaang kasulatan. Mateo 28, versikulo 19, nag-ingon siya dinhi Igsoon. 18 ta sugod. Mateo 28:18, og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Kamanan siya, nabalik na ang iyang gitawag na to Igsoon nga, estado Igsoon nga, human naman iyang mission, so nasa iya ang pagka-Diyos. Mabitayin siya nga ang tanang kagahom sa langit ug yuta. So nahibalo siya sa tanan. Kanang gingon lang dahil sa Mateo 18:20, kung adunay magahisgot sa akong ngalan, usa, duha, tulo o tunga nakos taliwala. Imagino nimo, iyang ngalan gisgutan sa Russia nasa taliwala. Iyang ngalan gisgutan sa Amerika nasa taliwala. Iyang ngalan gisgutan sa Pilipinas nasa taliwala. Gamanan siya kay Dios siya. Kadtong mga butangan nga nasakit siya, naula iyang dugo, gipanungot siya sa iya katong pagkatao Igsoon.